Naman ka. Nakansan ka. Saan? Ano yan ang nang? Ano man? Life and death is in the power of the tongue. Ang kinabuhi na ara tuming sa dila, ang kamatayan na ara kapag tuming sa dila. Sumapantay ka kung saan magawa sa mga baba. Hi guys! Dada Miss by MMDA. Nag-flooring na sila guys ha. Nanay flooring. Na guys. Nakuha na sila. Nag-flooring na po sila dito sa sa itong floor di ay sa kade ko na hagdan kanina na ilang hagdan buhat ko ito nga guys ilang hagdan dai saka ko dai ayaw lang pizza ka makaka saka ko saka kong balik. Oo na mo? Oo na. Saan ka gisa? May hagdan. Legon na day. Ha? Legon pa manitaas di ay. Anong bigas? Pila ka ni kaang no? Wala ra mo diya wala itaw. Pila ni ka? Ano mami usay buntag udto. Nga dapat merinda. Maghatod mamig merinda. Pero karong panahon na wadyo ko yan ani iperting inita gina igawas pa lang nako no labad na ko. Mao na ni guys, nja sunod balik siguro na badani guys nanani hagdan. Nja kapikas pa gipluringan kay ag gipluringan pagtaas. Tawa guys. Ano ni guys? Kapit na gyud. Flooring na sila. Tiya guys, ilabay mi res kanang baligyan saging ug kamuti. Kaya palit kong kamuti gusto kong makaano kuan guys luto kanay kamuti saksakan. Kaya ano isa eh? Chumong pala. Hi guys, labang ang tadaning dapita guys. Gikan na dami dito sa kuan ron, gikan mi dito sa kang nga kuan nga. Nga ba, inja. Ano yung magluto guys kay grabe ka. Kuan ka nang makapaghanggi. Bati, yangap ko. Sa amin sining na may mga pagsuway. May mga pagsuway. Pagsuway ito nga sila mga problema guys. Ako guys, kanang kita daghan man sa tag mga problema lagi natong mga problema nga ata-ato ran di nato pwedeng i-share ja kuan kanang nay murakog malipeng labadang o murakog majabo o kasabot og unsa ning ang gibati karon stress ba ni o anxiety ba sa daghang mga pagsuway karong panahon na. Si, pwede na kayo katanggalan. May kayo pa ni? Aragang ka din. Kadala sa imi mo pon guys, wala ko palutok lang lang tayo ito nung dana. Mukuan nga. Wala na yung West kaya mura ko na wasang kagalingan. Kasapot ka lang sana wasang kagalingan ko ang ano ni. Na yatakilay ko sa iti man siguro ni. So ganina natog ko sa ang hilak ako sa gusto kong hilak ko yan na para magtagong na ko ano na dito ano mo yan na siguro ni ano paglakaw kay una kung ang pawina ma tuwang nga kumbak ko kay gamuwaran ka ana so ganina nagpaway ko medyo na ulit ala kung nasa pagpaway sa kanang na igamu lagi ang ka
Gulo mo yun ito to na. Mukha na ka na. Ako na kayo, gutom na ko. Aragan pa din yung luto. Hindi tayo pa mga na dahil. Ano dahil tayo? Mga manak dahil. Saan si Zahar? Chili garlic. Saan pa hindi pa din? Sa, nasal. Anong kwan? Senior Pedro. Rinem! Day! Day! Kani ang gibati guys, saglibog ko kay mo karatag kubog agang daghan. Ja madlo ko mura ko kurug ja. Panawag na ko, wow ngansa ni nga. Panagsama azo magkukuan. Bation panagsama kalit ra mamsidja. Isa din, ma, kwanta guys, mansay tita guys, no? Mamaya mo ka na dahil ha, kanina. Ako sana ng luto. Sama na dahil? Chili garlic. Soy. Sili na. Chili garlic. Sili lang, kaya garlic. Hindi na siya ulit. Ano ka? Nakansan ka? Doon. Ano yan ang nang? Wala man. Makulit akog marag matuwad. Mura kog majabo ba, mura kog mawai, mawas ang kaugalingon. Oo, na. So guys, karon di ay sa inyo sa kuan kay na gataki gud sa kustuan kanang first time mo sa hinahitapos ang kinabuhi karon na ingani ko. So karon kanis in kay maka pamanis sa naka Doktor manis mga buang guys, kay maka doktor manis sa kay psychology graduate ba sa ani. anxiety day. Ano? Say patinday. Kaunta ko. Kansa ka. Sige, sisa ko na sige na kay psychology manis si Zara pa nagsige na tambag sa ang kung ako lagi makaadto sa ang debate guys. Sa saan hindi kuan ka nang may digit malikagan. Pero laban naman ta kay daghan na kita sa mga manunuay nagke. Kalibutan ng mga manunuay. Mga manunuay nga magpadata sa pagdebate sa mga manunuay ay kansita so laban lang magyapon. Yung ko kanak kumera. Busog mo ko eh. Busog. Kanira repolyo kanan. Kako repolyo parang di lang mabuang. Kaon good. Ano ba ang anxiety mo? Iwan na ba ka na? Mabuang, tambok kung taga siya siya. Adeng suwa guys repolyo, patatas, sukuan. Repolyo, patatas. Bonus lang. Carrots. Repolyo, patatas, carrots. Siya ba tinag ma-anxiety dahil? Tanga. Siya mo tanong naman. Tanga. Ang tangan, anxiety na ako. Sa'yo kalayan sa anxiety na buang. Kabuangan. Hindi ka manalay ka na. Ikaw, di ka magsulig nga na sa mga mo. Life and death is in the power of the tongue. Ang kinabuhi na ara tuming sa dila, ang kamatayan na ara kapag tuming sa dila. Sumapantay ka kung saan magawa sa mga baba. Yung pumamatay ko, pwede rin may tabo. Pwede ka magdunggan kung sa. Hindi ka magtumong sa imong gumalingon. Kaya ikaw mismo, tao ka, di makamagtumong sa imong gumalingon. Lahat na nag-istorya ng mga anak. Yung mga tanong ako. Ang tanong ako. Ikaw, di ka mag-istorya nga na sa imong gumalingon. Kaya ang pulong mo gawa sa imong baba, na siya power. Yung power. Power of love. Hindi. Sa tingin yun ako kasagot. Bumukuan pa ka, sa Biblia ka magkuha. Life and death is in the power of the tongue. Ang kinabuhi na ara tuming sa dila, ang kamatayan na ara kapag tuming sa dila. Sumapantay ka kung saan magawa sa mga baba. So, yung pumamatay ko, pwede rin may tabo. Pwede ka magdunggan kung sa. Hindi ka magtumong sa imong gumalingon. Kaya ikaw mismo, tao ka, di makamagtumong sa imong gumalingon. Lahat na nag-istorya ng mga anak. Sagot ka na, wag dito so lagi, kaya wala, ang naman tayo.
Oo nga. Kaso wala nagpana. May mga bakit. Bakit ka ganyan yung kayo na? Kaya ganun mo siya. Unsay nanay at sa tuwing espiritu ang naay espiritu ng iyong mo. Kasi may espiritu na yun. Harap ng espiritu. Rock na. Na espiritu mo mo sa imo. Tama. Wala pa na. Jadi gusigilin na may mo ko ano. Wala pa na. Masa naman nga na dai mo na kuha jud na. Natanong mo na una. Mamaya iyakan mo. Ayaw tuguti, imong utok mo control mo, ikay control anak. Isog kay ka sa ubang butang. Pero imong kugaling mo, di mo isulat imong kugaling sa disiplina, ako sa imong utok. Pag mo na. Inja. Sa pang sa etikan sa may gibuhat. Pagkadlaw, Lagi panahon nga murag piling nimo matuwad ka. tinood na. Tuwad ka sa mapahawid na kaskilid kay murag piling nimo mahazang na ka. Para kuha kay mo ugaan dya. Di man jud mapugan sa nimo kuha. Tiin mo jud nimo. Uy, unsay Dr. Dani day? Psychologist, Ikaw day Dr. Dani. psychiatrist. Psychology mo ka? Kita ko tambag nimo. Ayaw pa-control sa unsay susunod ang mga nimo. Ikay control na. Ikaw, sakto yung mga na. Ay kag-control ano na sa imong palikod. Pero halagyan ang kuan bangka. Ang palikod tubig. Huwag ka ng tubig musud na sa bangka, maunlod na. Parehara sa na nimo. Huwag ka ng problema musud na nimo, maunlod ka, ma-depress ka. Ang yun mo, one day at a time ra ka. Kung sa'yo may tabo sa ugma, kaya ang Ginoo na asa ang Ginoo sa ugma. Tanan ang Ginoo na isalig na nimo niya, kaya siya ang hibaw sa tanan dili, ikaw ang nag-control siya. Mabala ka makag sa kabutang, hindi mo makontrol. Kapila ka. Nasa iti kapila ka. Simana. Tulong tuig. Kita ka daw sa dapin. Mana ka kong tao. Mawala din na ang anxiety. Mas ganina. Pagtawag sa anong tao nga naman ito. Ito mo na naman tagmalat mo. Pag-iinan ka ay kagawas. Pag-iinan ka kadaan. Ako ko ng gawas. Ano yung gawas? Inan ka ay kagawas. Ano naman nila, hindi ko ano yung gituyo. Ano mo ito yun? Ano yung galit ka naman sa hindi naman. Nasubraan na ka sa tanan ng mga panitabo. Huwag ka guys, bakbak. Kaya di man yung mga control ang butang. Ang anxiety mo good, ang gusto mo control sa, ikaw ang gusto mo control sa mga panitabo. Di mo na mga buhat. Yung sugod na, di ba? Magtabo na ako. Niya tao niya na nagapon. Ano yung tabo niya mo sa kananay na? Naanak ka ba? Huwag ka ganda ko maingon anak. Gusto ni mo na kay mabuhat pero huwag kay mabuhat. Isog ka? Kunya mga anak, di ka mag-isog. Pag-isog diha. Kaya yung katabang yung ikaw ra. Pwede ka maghilak sa una dahil. Hindi na ko eh. Mana ko sa Ginoo, di na ako kaya. Kuha lang ko. Pero sa inyo sa Ginoo kanunay, anang Ginoo. Ang akong grasya, igo rani mo anang adlaw. Musali ka niya sa kada adlaw, di ka maghuna-huna sa sunod adlaw kay siya ang gagunit sa ugma. Musali ka sa Ginoo sa kanang orasa, ay kaguna-huna sa unya, sa ugma ayaw, karon ang huna-hunaan. Kaya unya, o makakibaw. Ang ugma, o makakibaw, siya, naipaw man siya. Isalig ni mo niya. Siya kasabot ka na. Sabot ka. Kasabot na. Makasabot ka, ay nag-ibutang ka sa imo. Ay naipagawa sa dunggan. Isog na si mamuna-unang ikulit na si mong kasing-kasing. Kada sa panahon mahadlok ka, dayga ang Ginoo. Kaya bisag unsang spiritu ha, dili ka gwanta o ang tao mo dayag sa Ginoo. Dahil mo ko. Di ba sa ingon mo ampo ka, magdayag ka. Sige, ang saya, difference sa pagdayag mo pagkampo. Nagdayag ka niya, na ka nga, maski ingani ang mga sitwasyon, isalit ko nimo. Hibaw ko ikaw gagunit sa tanan. Ming ka niya anak. Hibaw ko ikaw ang, musalit ka niya ba, ang tanang pagsalit nimo, di si mo kugaling kundi siya.
Kay bawo ka nga ug wala siya, di nimo kaya. Madependent ka niya, di ka mag-independent, mag-dependent ka niya. Adto ka salig tanan niya. Kaya ikaw ang nga tao gud. Gusto ka, kini mabuhat din ako, kini mabuhat din ako. Gituyo sa sitwasyon, gituyo sa Ginoo, maabot ka sa sitwasyon nga layo ka. Nga wa kay laing kasaligan kundi siya. Ito bitaw pingpilahan si Coco. Kay bawo magid ang Ginoo mahadlok ko og ospital. Ako yung giingan si Coco. Kay bawo gid ka ko mahadlok ko og ospital. Kay bawo ka ko digin ako kaya maghuwat sa operating room, sa gawa sa operating room. Pero kay bawo ko maski siguro pila pa sila kabuktaw diha nasa operating room, pero kay bawo ko akong Ginoo gauna na dito. Mao na ang akong confidence mo na ingon ako sa kugalingon. Maski siguro ko wala ko diha sa gawa sa operating room, pero ang akong pag-ampo nimo ni sud pa sa operating room. Na sila sa gawas pero akong pag-ampo ni sud uban nimo dito. Kay bawo ko ang Ginoo tuwa dito. Unsay nahitabo pag-apply pag-opera niya, wala sis nakita. Milagro. Oo. Ano to? Inang kapila ka buok doktor gipasod dito sa operating room kay nangita sila asa to ang sis. Pag ato na to wala. Ano sa pagpapatira mo? Awa na opera eh. Wala na opera eh. Anak ito kong kuko, dugay makita naman yung kuko. Kumusta man si kuko? Yan na, wala man kuno itong kuanday. Nawa man, daghang lagi kay doktor na so, lagi kuno dito. Pero naaba pagtabang nawa man. Pag opera. Opera nawa man. Sa pagkampo, pwede mo. Ni anak lagi ko, basta ni anak lagi ko rin ko magkinaon sa gani, kibaw man dyan ko, di dyan ko maadog hospital, kibaw kag maadlok ko, pero akong pag-ampo ang Ginoo, naguna na dito, kibaw ko, naa siya gauna. Tinga sila, nawa, gid ang katong kuan. So, sa opera eh. Wala. Tanaw nawa, wala man diha. Anak ko si Coco, kaya si Coco budisan na siya, pero ni ko, niya ako, kumusta man among pag-ampo, niya na ko si Coco, kaya hindi po. Ngano nawa man, ingon ta ka, ngano nawa man. Sampo man na, naman day na, tuo na ka. Pagkamahan ang gito mong Ginoo. Muna akong bingonin mo. Mapati man ganin ang alindot, dahil gunin mo siya. So guys, matoy kang ibig nga. Hinay ko sa istorya kay nawa na to ko sa kagalingan kanunay. Gusto na ko magsige na naman kong hilak. Ako kay bawang anong yan ha. Lansa dahil ko din na nakunog nagahang ito kan sa ba? Ano yun na ni? Napuno ka sa sitwasyon. Di man di dyan ko yung guys, isod mo zubos, di na ramid dyan. May lagi sa nga malita kong isod ko pero hindi ka mataglan di pang-isod din nga ani. Nagdengan-dengan na no? Ano na ba? Ngayon na, kaya murag na mong na dari nga yan na. Tinood na. May mong dari nga, si imong anak ko sa bilaran, yan na, naganahan ako na disgrasya. Ay kagpabinawa na. Yan na ang mga nandiyan. Saligi ang ino. Nanay ambulansya, murag akong malisang. Murag akong mamugnaw. Murag ang balibo, murag. Basta kay, singtod ko bagang Tanda na ay muhunghong nimo nga di mao ingnon nimo siya nisalit ko sa Ginoo. Unsa pa Kasi ni mo hindi ka mo maginoon ko na nang mamulay. Ano ba may nanang ka na? Ano sa sila na og ikaw na istorya sa imong kogarin mo. Manulo ba kasi imong kogarin dili? Iman. Oh, lain na ang gaumong nimo. Ikaw ka sa usaon nimo tambag sa kunya ang tao di maminaw. Ano mabuhat? Di ba? Nasod kang ibasa ng libro ba? The battlefield is in the mind. Ang away tanan nara sa imong huna-huna. Makadaog ka sa imong huna-huna, ang pindir ka sa imong huna-huna. Ano na? Si makadaog sa simuna, pwede ko kung sa buto. Ang kadaogan imong kapildihon, naaraw na imong huna-huna. Pagka nawa pa nakita ko, naguna na ka. Nulak na ka? Lagi. Lubulak na? Ito ba? Gitpad? Gitpad gilakan mo? Wala kaya tabaan na. Ang Senyor Pedro. Niya, nabi siya vlogger, di mo kauwan dahil no. Koo. Siya iksoon tong puramin, koo. Di siya, maulagi na kamahiong ko ato niya, bakong asawa ko. Masarapit ka Senyor Pedro. Nalikan Senyor Pedro niya. Saan na siya Senyor Pedro? Ka na niya sa plong? Diyan ka.
Nagahanang maduro. Ano ko? Wala po kung sa istorya. Nakasubaybay ko sa tanan tayo. Sabay ba siya nag-ibaw siya ng anxiety? Nakasubaybay siya, mo siya kailala ko. Ay, di mo ka matubas kami na. Nagsara mo ka mga video. Yan ay picture di ay. Oo, tanong video. Kaya mo subaybay siya, kaya mo siya naaka sa Valencia karon. Kaya mo siya gawin sa tanan ni. Kaya mo siya gauban ng tata. Huwag na subaybay siya. Nakailaman siya na po. Mas nga pulo rin yung gitanaw. Kapag yung vlog ko niya na yun. Kuhaan siya yung bugaling na sobrang ano po kika nga. Alam sa niyo. Parehag ka lang mo ba? Para kanina, ganing ka ako na tungo na tinid na ning tawag. O katunoon. Lahi man ang gitawag na, lahi man ang yung susi mo muna-muna. Ano na ning tawag na ning singit na. Ang gibit. Na adjud. Dapat sa kali kay na din singit tinid na lang. Lahi man na. Na may nga na mo tawag. O lahi man na, naglawan na to. Mag-time vlog karon guys. Okay guys. Salamat sa inyong pagtanaw.